Mapatay jud na ani. Isog kay akong papa. Ay, tarong ko. Mapatyan ta ni kita uli sa mga ani. Wala ako papa. Ano papa? Lagi ko ng papa. May buntag ya. Dadi, mayo akong buntag dong. Ikaw na iyab sa akong anak dong. Ako ya. Ako. Magkaagnaong na rin sa. Sana pagkatabua dong, hindi pabuntisan akong anak. Yung nanay ni siya ay. Among buhaton niya. Grabe ha, na yun mo kabagga sa. Sa malaki trabaho. Ang sa may pakaon mo sa akong anak. Ano niya? Kanang sa karon kay wala pa man ko trabaho ya kanang pwede magpabuhi lang sa amin ni Maya. Masa? Wala kay trabaho. Oh yeah, wala po ko trabaho niya. Akong mama o papa sa diya kay mangguna ra, mamakyaw ra og guna sa mga bukid-bukid. Suli ako na lagi dahil karoon nga like kwarta-kwarta limbuanga ka. Ang kwarta ya. Sus, kabigkang lalaki diha yun na punta akong anak ni Musa. Ibog man siya nako ya. Wa man say mabuhat. Bastang malasa ng gugmahang ay. Kung lab ko niya ya, mas lab man sa dako siya. Sabihin mo na. Kung nga, sa may plano ni mo sa akong anak, bas hindi na mo si mabuhi, buanga ka. Akong plano jud ya basta makatrabaho ko ya. Kanang na ako nindot trabaho kanang kuan ya kanang palitan ti kag inmax. Ya karon sabta lang sa miya kanang nami pangyoon kwarta ug mga kuan kinahanglanon na mo makaon-kaon na mo mga ilang sa amin di mo ha. Sige. Pangaon mo dito ko, pangaon mo. Salamat kaya. Kaya kanang masatag 500 ya be.